Diara katong das ni Agi nga kanang nayahang gitahi nga kanang nay highlights ra kuan mo ni si Ja agang gihimo nga wa na mapatanog yun sa nila paghimo ninjo kay na kuan lagi na wa na tarang na pag Hi guys, madungod to. Ako na pod ni si Flor de Lisa Baron. Maghimo na jud ko og shoulder nga katong gingan ninjo nga kanang unsaan pagkat ug unsaan pagtahi sa katuang gimo. Agdas mi agi nga katuang vlog nga agna upload ag katurang highlights. Kay mao malagi tog di pa ka mag-edit sa ako kay upload highlights ra dayon sa kanang nay ag katugajeng tibuok nga video na iris. Kay wa pa ma-export nang gi iris ag kuan kanang nay kato mga video lagi sa mao lagi to nahitabo kaing kog natibok na bato na ho kuan sa anyway guys among ko tanawon diara gang gihimo diara katong arang kasiksik adto nga kuan sa among patanawon mao ni katong des niya agi guys nga ahong gihimo nga wala mapatanog yun sa ni paghimo sa karon maghimo na lamang kog utro nga hadjud mong patanaw nagyunsan ni na pagtahi nga kani nga mao man niya katong polo nga nanghimo nga sexy na kay malagi ning sugod sa 3/4 ni si Zao kutob dari awad na taas po ni sa gamay taas ni sa gamay ja karon nakoy napili nga nipison gihapon nga kanang lami bitaw sa salawas kay nipis sa kanang di sa init bisag 3/4 diara kani taas za og long sleeve pa guys mao ni karon ang himuon og off shoulder nga aho gyapong sukod mao na ni guys. Diyan na may cooler na cooler diyan kanang nayagi agi mo dani aguna cooler sa ag cooler imong tepengan ning cooler kana tepengan na nimo diyan kani nga kanang nay naman say buton ni naman ni buton ni kani buton imo ning katen ni mo dari nga tupadong sa ubos diyan kari pwede mo pang tepengan kani cooler katen gyapon ni nimo basta tepengan laman ni si Janimo cut na oh anay cooler giputod na cooler unsa putod na pod ja lain style na lang gusto unsa guna nimong tahiyon dani katong giputdan og button kadton ja kanang nay wamang koy overla kanang overaging ba ni siyang kuan agtawag dani nga tahi kanang balihon bitaw nimo kuan kanang nay Balenciana ag kaning imong pag-akebo ning kanang nay pareha nga kuan ang wrong side ani kanang ilaom ag right side kaning babaw kani unsa nagmama na nimog tahi imong balihon karong hamis karong lami po tanaw nagilaom ba nga sa malig-on pod ag kuan ag imong tahi diya na hanang tahi shout out day ko sa kanang nay ahang igagaw nga apo ni Lolo Amboy Burato nga nakaron sa abroad kang sa Banere Remedya Anob nga nasa abroad kanang nay ni sa nga igagaw hello ni mo diha anja Ilma Alba o kang Merlin channel na sa USA hi ma'am Pilinda Carbone dana sa gimong gihuwat na maghimo ko kog shoulder anja nagadining klarohon nga ma-upload sa siniktaron sa mo hi di po ko kang kuan Mama Inso nga nasa Cebu nga supportive kadto sa among vlog og kang Gina Tadina hi Gina Tadina og kang Mamay Bankali dana nangitaw dagpikas koan nagitay gis pikas wala
niyang gitahe, di naman makita. Diya kani, naragislip nga hangitang-tang, hanap pa ni balik og kabit, kay taas raman sa dako ra. Wala ni si Diya. Kaning ilok o kaning pikas ilok, imo nang idugtong kana, kay aron dingilad tanawon Diya. Tara dia. Arang. Saglikod ah. Saglikod. Wala ni garina nga sleep. Arang diara hanang gisuot. Diya ka nang nay ahangyo ka sa ganggi sapaw aron makita ninyo nga ugan sa ka kuan. Kanay sa gahang off shoulder. Diya mawara to. Nara kana si Jan ja kanang nay. Unsa mo to kanang panginaot ko nga kanang nalingaw mo sa ahong vlog karon ja kanang sa pa naka-subscribe sa ahong channel Flordelisa Verse ja kanang nay arang salamata ka jung tanan sa inyong pagsuporta. Inorad si bahala nga mo bahal sa inyong kuan inyong pag suporta sa ahong vlog ja mo to. Bye-bye!